Maayong gabi na lang mga kalalisyon o mabugnaw nga panahon o maulan-ulan nga panahon. Ano sa kita sa ato nga Bible verse nga minugbo samtang di na kita matulog magtuon na kita og minugbo nga mga pulong sa Dios nga kini mao atong sekreto nga pakigsuod ngadto sa ato nga mga Dios. Ang sugo sa Dios isang niya o may balita sa tibuok nga kalibutan o sa diha na kini malukok siya balik aron pagtuwa kini mo kanato kung ikaw nagminataro mga karabisyon. Ang atong topic karon na sa gabi dunay pakisaad sa Dios ngadto kang Abraham ug ngadto sa mga ulahi nga mga generasyon mga kanasyon. Unsa man ka kini mga kanasyon. Atong tanawon din sa Genesis kapitulo 17 bersikulo 10 ngadto sa 12. Nya, nagaingon dinhi. Jis kini mao ang akong pakigsaad nga pagabantayan ninyo sa taliwala kanako ug kanimo o sa imong kaliwatan nga ulahi kanimo pagasirkunsidahan ang tanan nga lalaki sa taliwala ninyo. Unsi busa pagasirkunsidahan kamo sa unod sa inyong panit ug kini mao ang timaan sa saad sa taliwala kanako ug kaninyo. Dusi og siya nga may panuigon nga 8 kaadlaw pagkasirkunsidahan ang tanan nga lalaki sa taliwala ninyo o sa inyong mga kaliwatan ang natawo sa balay o ang gipalit sa salapi sa bisan kinsa nga dumuluong nga dili sa imong kaliwatan. Mga karabisyon, kining pakigkonsiderahan mga karabisyon sa may meaning ani mga sunod. So, ako ning tan-aw dito mga sunod sa translation unsa gid meaning ani mga sunod. Uy, akong nabasahan usa dinhi na paghisgot sa pagtuli mga karabisyon. Ang saad sa Ginoo ngadto sa Abraham ug sa umaabot na mga generasyon, ulahi ng mga generasyon sama ka nato mga tradisyon. Tulion sa 8 pa kaadlaw. Medyo luoy tan-awon mga kisunan kaniadto walay anesthesia na. So mas arang-arang karon mga kisunan kay dako na tatulion na anay bot-bot gamay unya anestesiahan pa mga tradisyon. Kaniadto siguro duk-duk ang mahitabo mga tradisyon. So ang saad nga gihatag ngadto kang Abraham usa ka pagsaad nga ang mga bata nga putso pa kaadlaw gikan sa pagkatao tulion mga tradisyon. Kung dili kamo magpatuli, dili kamo mausa kapag saad sama kang Abraham nga gihatag ngadto sa tunog ng Dios nga ang pakisaad ay tulion mga tradisyon. 8 kaadlaw ang gisulti sa Ginoo ngadto sa kang Abraham nga tulion ang mga bata. So dili malalis patulit ang tanan. So natay nabawaan ng mga minugbo nga Bible verse ng takna sa tawag gabion mariano kaninyo ang grasya sa Dios ug ang gugma ug ang kalulog maana kaninyo. Og sa mga usa mariano kaninyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug God bless.